kita. O Diyos, mihimo ikaw na San Bernardo nga abad, nga nagilaab sa gugma alang sa imong balay, ug magayad siya ug magpuno sa kadasig dinhi sa imong simbahan. Itugot nga pinaagi siyang pangama, kami magpainiton sa mausap nga espiritu, ug maglakaw kanunay nga mga anak sa kahayag, kinamong gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoo kanako, tao, ingna pangulo sa Tero nga nagingon ang Ginoong Dios. Garbuso ka ug ningon, ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios taliwala sa kadagatan. Apan tao ka lamang. Bisan doon nga pakamaalamon ka daw Dios, nagtuka nga mas maalamon ka kay kang Daniel. Ug walay butang natago ikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan. Nadato ka ug nakatigom ug daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon. Midungag ka kadato ug tungod niini nagarbuso ka. Busa nag-ingon ako ang Ginoong Dios. Kay maalamon ka man kaha daw Diyos, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo. Bakiyawon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam, aron mawag ka ng imong katahom. Itambog ka nila sa kailadman, ug mamatay ka tinuwala sa kadagatan. Tanawon tapon moingon ka ba lang gihapon, ako ang usa ka Diyos. Sa atubangan sa mupatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw nga wala mo tuo sa Dios. Ako ang Ginoong Dios, naghatag sa manlo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ako mao ang maghamtang sa kamatayon o kabuhatan sa kinabuhi. Sila'y mga salaputan.